Kabalo ka, Tin? Gwapo ka to kasi karon. Sure, eh. Lagi. Ngani nga naman itong suot. Alang ano, wa man siya kabalo nga, babae ta. Da, may pakay. How you kay ka, no? Tara na, kanagulat siya dito. Muna to ka siya, Tin? Babae man lagi na. Basig nakisabay lang na siya, tapos katong gwapo nga lalaki, maabot na to ron. Tara, ligat ta. Dugay ba to sa parirong, Tin? Ay, abot to rin tagtood. Pero ato lang huwaton, kay maabot man to ron. Diba? Basig nagbasketball pa to. Murag type ka ni Ma'am Pre, oh. Grabe makatabis ba? Bakla. Ginatanaw kay kang madam no, kay type gani ka no. Taga-asa mo, sir. Bakla, kigulitan ko niya bakla. Ah, ma'am, ay naguliti yung kamot mo kay COVID niyo. Ubo pa. Actually, to be honest, parehas good mo gwapo. Sana. Bakla, gwapo na tando, bakla. Wala'y gwapo sa mo, Adam. Wala. Masyat mo. Pampainit lang sa kabantagon. Shot daw, Tin. Ang tinuod na lalaki, muinom basta na ay babae. Inuman na lang na bakla para di ta mahalata. Ako, be. Salamat, Dom. Ano na, pare? Uy, palahong mo dyan kay kapare mo. Grabe, palahong mo kay kapare. Okay ra mahubog ha. Ako rin bahala mo atin man. Okay rin ni ma'am, dugay may mahubog. Dugay dyan kami mahubog. Ikaw, sir. Shot, sir. Ma'am, pwede mangutan na, ma'am. Maabot si Chawi karon. Ay, walay mo abot karon. Ako namin nag-inom diri. Nga na nag-inom-inom ang kadam. Sad girl, kadam. Ay, wala, oy. Nag-inom-inom ra ko. Pampainit lang sa lawas. Nagtuob na lang ta ka, ma'am. Shot dagan, ma'am. Shot dagan. Walwal taron. Lain na mag-inom lagyo kay taoy. Pwede magdigkit ta. Ikaw din sa akin. Yaba, fix boy ka. Hubog naman ko, oy. Bakla, muna akong nasa impyerno. Ang tusa lang, Tin. Maabot talaga itong gwapo ron. Ma'am, type da ka sa kang kauban, ma'am. Ah, nandamay. Ikulain. Nandamay man ka. Ikaw na po diri ako. Ganahan siya ko sa inyo ha ba? Kay ma-challenge ko. Ano naman daw? Akong pinakaganahan sa tanan, kanang bulikay-likay ug babae. Kasi pagtuon mo sa mga Adam, easy boy? Easy girl noon. Malagi. Kabalo mo, nag-init siya akong lawas sa inyo ha. Kabalo ka? Nag-init among kumo sa imuha. Kabalo ka, Tin? Nairita na si ko ni Bayhana. Ganiya na dyan sige pasika. Pangitan ni magnaang Tinay. Usa na nabot ka. Tin, dili gwapo akong gi-crave karon. Ano sa'yo mong gi-crave karon? Bata! Agay! Agay! Relax, relax, relax. Mga anak na ko! Mga anak na ko! Hindi ko sa kamay, hindi ko. Bata, bata! Ah, patay! Taimingas sa mga tik-tik, oy! Agay! Agay! Pwede na mahuta magbaktas, God? Pwede rin na mag-ingat ta bakla, oy. Tin, tora o bata? Asa man? Kana? Yes, Tin, kana bata. Asa na, oy? Kana ba bata? Asa man ang bata, ana? Kutuara, oh! Nagpapakalitek! Ay ka na? Puros mo ko ng mga bata? Tin, amingon sa kuwa, Tin. Kana nasa yung tiyan, maunay bata. So ato na kaunon. Pero Tin, ang baby na, peting gamaya. Ano man? Ano nakaingon makana? Alangan, dagmay kay parents. Relax lang. Relax lang. Mao gani no. Kanya magtunga mo dyan taan na. Magsamgyup na lang ta. May patara.